Si Tut. Doon naman kaya ka nung tugi ka kanako. Pero boy, ko pa pwedeng mag-resign. Dakal ko pa palaklakan kembale. Mga nano ko mag-resign. Tarang anak mo. Wari tametong engineer na itang kikwento mo ka na o katang Aldo. Buset! Hala ni mga ubrang ganang ini sinawaning makatambay kembale. Wari mag-resign ka. Makanano ko nga mag-resign. Kanita na mag-senior citizen. Balo ko. At saka wari ay isip boy. Pota mag-resign ka. Maragol-dagol na nga kuwata mo kaning kumpanya nga ini. Totoo. Wow, ang kaya magpamta na mo. Mananaman katang mangga. Mangga kanuha no? Magpasko na pa mo. Mo na isip andan 13 month. Bonus makanano ya. Ay rugo, mo na isip andeto. Balo mong importante. Mag-resign ka, ita mo. Pero boy, ita kayang back pay maragulya. Kuha estimate boy. Dintang ning oras ko boy. Nino mamagmana kang stick ko ngayon baklaya. Nano?